Nasayod ka na ba sa paingon ng imong kalaghuman sa kamatayon? Kung wala ka pa nasayod, dagay higayon ang imong kaugalingon nga makatanaw ani nga video. Kaya ako isaysay kanimo base sa Biblia kung saon nga imong masiguro nga langit mao ang imong padulungan human sa kamatayon. Hinumdumi higala nga kadiyot rata mo puyo nining kalibutana. Ningon ang Biblia sa James 4:14 nga atong kinabuhi sama lamang kini sa alisngaw nga magpakita sa makadiyot apan mahanaw ra po dayon. Ingana kamubo ang atong kinabuhi higala dinhi sa kalibutan. Busa ayaw kini usiki ang higayon nga ikaw makapaminaw og makalantaw niini nga video kay mao kini ang maghatag nimog direksyon unsaon nga ikaw makaadto sa langit human sa kamatayon. Nagingon ang Biblia sa John 3:16 apan ang Dios na higugma pag-ayo sa kalibutan ug tungod niana gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak aron ang motuo diha kaniya dili malaglag apan makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ingana kadako ang gugma sa Dios kanimo higala nga ang iyang bugtong anak iya gayong gihatag alang kanimo aron ikaw dili moadto sa impyerno. Una-una higala nga sa kadaghan sa mga anghel nga atoa sa langit, dili anghel ang gipadala sa Dios kundi ihaga yung bugtong anak. Nagpasabot ka na ang naagid sa iyang kasing-kasing mo iyang gibuhian aron lamang nga ikaw makaadto sa iyang gingharian sa walay katapusan. Higala ing anak kadako ang gugma sa Dios nga sa iyang gugma diha kanimo giantos gayud ni Kristo ang kasakit dito sa krus sa Kalbaryo. Iyang giagwanta ang laktos, giagwantan niya ang mga samad, giagwantan niya ang tanang kasakit aron ikaw magmalipayon dito sa gingharian sa Dios. Ipaagas ni Kristo ang iyang hamiling nga dugo dito sa krus sa Kalbaryo kay mao lamang kadto ang makalimpyo og makahugas kanimo gikan sa tanang mga sala nga imong nabuhat niining kalibutana. Higala nahigugma ang Dios kanimo. Dili siya buot nga ikaw magantos dito sa kalayo sa impyerno. Nagingon ang Biblia sa Romans 5:8, apan ang Dios nagpadayag siyang gugma nganhi kanato nga samtang kita makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. Una sa tanan higala ang kunang nga ikaw makasasala atubangan sa Dios. Ningon ang Biblia sa Romans 3:23, kaya ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Nagpasabot ka na higala nga kitang tanang tao dinhi sa kalibutan puros gayud kita disqualified nga dili gayud kita makaadto sa gingharian sa Dios tungod sa sala nga atong nabuhat. Sukad pa sa permiro natong ginikanan nga mao si Adan ug si Eva hangtod karon kitang tanan naputos sa atong mga sala. Ningon ang Biblia sa Romans 6:23, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Nagpasabot ka na higala nga ang kabayaran sa atong sala kamatayon. Kana nga klaseng kamatayon, kamatayon sa lawas o kamatayon sa atong kalag. Ang kamatayon sa lawas higala walay sakit, apan ang kamatayon sa kalag hilabihan ka pait o hilabihan ka sakit kay magantos ka nga buhi dito sa kalayo sa impyerno. Imo gayud nga matagamtaman ang kainit, ang kapait, ang tanang pag-antos dito sa impyerno sa walay katapusan. Og mao ka na hinungdan nga nianhi si Kristo sa kalibutan aron ikaw ug ako dili na maimpyerno. Si Kristo namatay sa cross, gilubong og nabanhaw sa ikatulo ka adlaw o karon higala si Kristo nanuktok sa imong kasing-kasing. Gusto siya mosulod sa imong kasing-kasing. Ang pangutana, imo ba siyang pasudlon? Imo ba siyang dawaton nga imong Ginoo og manluluwas sa imuhang kinabuhi? Ningon ang Bible sa Revelation 3:20, ani ako nagabarog og nagapanuktok sa pultahan og si bisan kinsang makadungog sa akong tingog og moabli sa pultahan, ako mosulod diha kaniya. Higala, imo bang ablihan ang imong kasing-kasing aron si Kristo mosulod sa imong kinabuhi? Imo ba siyang padayonon og imo ba siyang paharion sa imong kinabuhi? Anaa kanimo ang desisyon higala sa pagdawat ni Kristo nga imong Ginoo og manluluwas. Kung andam ka nang modawat ni Kristo igsoon, ingna siya Ginoong Hesus, nagaduol ako diha kanimo, akong giangkon nga ako makasasala. Akong gituhuan nga namatay ka sa cross, nagbayad sa akong sala. Imong giula ang imong dugo dito sa cross sa Kalbaryo. Gilubong ka og nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Ginoong Hesus, dawaton ko ikaw, sulod sa akong kasing-kasing, isip nga akong Ginoo og manluluwas. Ginoong Hesus, ang akong kalag luwasa gikan sa impyerno. Sugod karon, ikaw na ang akong Ginoo, ikaw na ang akong hari sa tibuok na akong kinabuhi. In Jesus' name, Amen. Higala, kung imong gidawat si Kristo karon, congratulations, kay ikaw nahimo ka ng anak sa Dios. Naa ka na sa pamilya sa Dios, og ikaw usa ka na sa akong igsuon. Igsuon na kita diha sa Ginoo. Og ang Dios gusto niya nga ikaw motubo diha sa iyang grasya, diha sa iyang pabor. Kung gusto ka og Bible study, physical or online Bible study, willing ako mo guide kanimo, willing ako mo tudlo kanimo hangtod ikaw mahimong hamtong diha sa pulong sa Dios.